Bisa din mo ang barkada. Ano namatay man to? Part 3 na lang, huwag na po kayo ligo. Labalaba po. Mahalang sabon. Ano sing mga pakita sa mua? Kasi ganito yun mo. Kung saan ba naman matabang sa imo ha? Ayaw pagtabang. Asa man na mo uyab? Kung saan din ako pagtabang sa mua? Gipatay ko sa akong uyab. Kaya nagsulit na itong barkada na Isa mo tong lalaki o makita ng gaman Ako ito. na barkada ka, bungi ako yung mga pagsilusan. Bungi! Takara ka! Basta ang pag-itong imo. Wapo ha? Kung saan yung gikalagod sa ako? Arangan pa dito sa kuha, ha? Dali, Dres, sa gawas! Agay! akong gidumo. Naku, saan naman ka? Saan ko pat yun? Gibubog. Gaanit na ka, ha? Ha? Iya mauto. Nangay kong tabang sa inyo. Mga yamay sa mua, kaya di magkamakungkinto sa isa. Ayo. Ayo. May tao. Saan sabas tao? Ayo. Ya, usap pa ka? Gahin mo kang ulo. Hindi nga, dinira ka sa balay. Sapot mo kunog mayo. Samtang kikulata ko niya. Layo sa katao nga nakakita. Siguro, nidagan na tutungod sa kahadlo. Nigawa siya ng among balay. So asa gid na mo tumakit kung uyab na nagpatay sa imo, ha? Asa po na mo tumakitan tong nag-video diri sa imo ha? Ali, sabay ko ninyo. Bay. Kada bay ko siguro nang ebidensya bay ba? Silpon bay? Nabilin siguro niya bay. Di bay? Tanaw sa nato bay, ha? Uy, alas 6 uno na bay. Di ba bay nas lagi ni? Kasi uno. Tanaw na nato bay. Uy. Di man ni mao bay. Uy, mao din. Mo yung uyab bay? Ay, kaswit din nila sa una bay Gani mo. uno? Anong gipatay sa may dahilan ka ni? Gistori naman dyan nila bay. Aw Bungol gusto ka bay. aw gani, gusto rin na day bay. Bungol. Kapa, kapuha ni niya oy. Ka-cute. Oh? Di ba nga ba na nimo? Wala lain ani. 4 to 6 weeks later. Untag makita nato tungod bay no? O gani bay. Itong nakakita ba or nakabidyo atong tuwana ba? Gani bay, asa ka to nagpuyo bay? Ambot lang ka bay. Untag makita nga nato taron. Sukatan din nato bay. Nama siguro sa pugon bay. Iba sig. Tando kon diri bay. Sus untag maptang ginato taron bay. Gani bay. Balik naman yung istorya niyo bay. Si balik-balik. Daw mangay ko niya gibalikan. Hey! Sira sana bay. Sirada na bay. Aw. May naghilom na ng balaya. Nagningaw ng balaya ni. Bay. May tao bay oh. Uy, munta na ta. Ali bay. Sige man ato yung kamutana ni bay. Sa pamandi bay. Aw gani. Kabulo man ka. May nga po day Brad. Uy, mahapon po dong. Asa di ka mo ato Brad? Naharap ko'y adtuna ng balaya. Brad, pwede manguta na Brad. Unsa man na imong tuyo dong? Naunta mi ipakita Brad ba? Kita na yun. Unsa man na dong? Ka Brad oh. Wala ka na kanang bayhana Brad? Do.
Ano sa mga Brad? Sa ni Brad, di ba maklaro? Naong ni? Bitaw dong. Brad, pamilyar sa kayo ni sa kuwaning bayhana ba? Katong nagbaktas ko atong mga 10 years ago ata to. Niyagi ko arang balaya. Yan ako'y nadunggan nga saba ba. Mao ni saka ko atong balaya. Kanang balaya. Oh, karang nga balay. Brad? Oh. Nya, pagtanaw ako sa taas, murag patay to dahil na-videoan ako, murag taranta ko. Moong wala na ko ni tiwas og video mo, picture ako nakuha na ni pamilyar. Pero kang nagpataya ng bayhana, Brad. Kaila ka kung Kaila ka? asa nagpuyo. Oo, nakaila gyud ko. Kung pwede na itong ato na ito ng tawanan ng nagpataya na. Brad? Aw ka mo. Sa paman yung giulat, tara! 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 Mama ka sa ating Tara! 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 Tanga! Tanga ka! Bay, bakit nang kanato itong tawa na, bay? Sure ko bay nga makita ang ginato to diriya kay diriya man ang balay ato bay. Dire, kaning dako. O dira bay dira. O kanang balaya, bay? Mukha. Yung tagnaan na dira, bay, no? Mali sa tulo bay. Nya ni adto pa dito. Sus, may tagil na ito, makita ang tato. Ang dito bay. Tara, bay! Bogi ka ng tawa na, bay? Sure ko bay nga mao na bay. Kompleto man lagi, bay? O man lagi kulang? Security card siguro ng sawana, bay? Siguro bay. Dako man kay batuta. Ako yan tuod na to bay. Tambok pa gid, bay. Murag mao siguro na di patay niya siyang ano? Misis siguro. Misis. Mo na, bay. O gina, mo na, bay. Tara, bay. Uy, asa ka? Sala ko sa inyo. Pagtaro mo ba? Gagapon na yung kagan ba? Uy, pagpuyo ba? Puyo ba? Mao siguro gining tawanan nagpatay sa misis na, bay. Tubag. Usay ako ni bay. Dili lagi ako. Nami Mali. siya, nami Dili. siya, nami siya. Asa man? Ipakita ang siya. Nara. Patanawa ko. Oh, hadlok ka na ba? Pida na. Oh, kinsa man na? Kinsa man eh? Ha? O sige, kung ako na. Sweet pa mo sa kuan ba? Wa pa na namatay imong kuan. Misis. Oh, Nga lagi patay man nimo. Love team gyud mo ba? Pungkol og pangag sa mga nga na. Kana, kinsa man na? Ako. Ha? Oh, ikaw man di ay. Tara, darong mo din ay pamangka. Tara. Tara ito. Mao gining balaya ni. Morning balaya bay. Abrisa bay, abrisa. May naibalaan yun mo diri, bay. Diri ko ni kat atong balaya bay. Kat ni mo, bay? Oh. Kay nay saba nya nakita na ako morning tawan na nagpatay. Nami hagdanan, yan ang kat man ka. Nami hagdanan ni kat ko kay Saba hagdan man na. pod. Nangayigtabang Dada taas na. tawanan ni. Hinaya ko to ninyo. Sa hinayon. Abusado kay ka, gipatay gini mo yung misis ba? Ayo na misis niya dre. Okay. Suga pa ko ninyo eh. Ikaw mag-isog. Eh, makita to ni mo yung misis ron. Asa man ron? Katong tagayan. Bib, na ako diri ah. Para makipasaylo sa imo ha. Ha? Ngano ka tunga arman, Bib? Nakita na ko kaniya. Ang isa, taas. Ang isa, natungadra. Ha? Kailangan pa dito pungon? Nagamit na kayo ni mo ni? Bib, pasaylo agad kayo ko. Sa tanong na buhat ako nimo. I love you. Sige. Ipasayro na tika kay kabalo ko na
mahal kita. Sige, amping sa imong pagpanaw. Kasi mamatay po mi para sa mong amigo. Libur Fighters.